103.5. Lami! Ikaw na minaw sa Barangay FM 103.5. Ako si Papa Benjo. Papa Ken. Ako si Mama Eva. Papa Vince. Ako si Tita Beauty. Papa Rocky. Barangay FM 103.5. Ang music station ng RGMA. GMA, Kapuso ng Pamilyang Pilipino. Anumang kulay ng buhay. Ikan sa Barangay FM News Center. Aniya na ang inyong mga tigbalita, Tita Beauty and Kapitan Loli. Balitang Lamig. Buntag sa katanan. Ano siya, naging yung tagapaga. Ay, taga-asa man ko eh. Taga-apil labas ka. Dito sa Mako. Tagapagbalita. Ani ang inyong tagapagbalita nga gipang barang. Hala. Ug ang kauban ako, mamamarang. Kaya ingat kayo. Kami ang napakagduryan. Ako nahulugan ng durian. Ako ditong gihapak. Isa man ron. Magpa-espalto ko. Finishing na yan. Talas na kayo ka foundation. Kami ang pangit. Ako ang pangit. Ako ang mas pangit. Ako si Kapitan Lode. Ako si Tita Beauty. Andi na to ang mga laman loob sa itong mga balita. O ang batikulon sa itong mga balita. Ato ang ubol-ubol sa itong balita. O ang ato ang balitang sport. Ano na mga laman loob sa itong balita? O ang ating patikulan sa ito ang mga balita, mga kabarangay, usa ka Pinay, nagsorry na kuno sa Singapore. Gano'n ka ha? Sa itong ubol-ubol sa itong balita, dabuhala. Nga talakitok. Nakita, nakakuha. Wow! O ganyan na, ang ato ang mga batikulon sa itong mga balita. Oy, Kapitan Lodi ha? Usa ka Pilipina, model ni siya sa ka Pilipina nga nagsuot og kanang sexy kaayo sa lugar nga konserbatibo. Oo, kita nimo to nga halos makita nang iyahang boobs, ang iyahang short, halos makita na ang iyang igol-igol. So karon gibas na siya sa mga dito sa netizen dito sa Singapore. Oo, daghang ka siyang basher dito tungod sa iyang kabuang nga gihimo. Kabuang nga gihimo? Oo, malalibad ka. Sa akuan konserbatibo nga lugar, magsuot-suot ka, halos magpanty na lang ka dito sa kadaghanan sa tao. Bawal mga ingon oy. Labi na ganang na ako'y nakita o siya ay dapat ibawal po na sa Pilipinas. Agon sa kap. Kanang mag-short nga kita na nga kigol-kigol. Ano man? Di ba gusto mo natin mo kap? Na akong lula mag high waist. Magbuyag is lula. Dali ko nakita na. Kanang mga mama gani nga bisag ka nang dapat ay edad nga limit lang nang lugsot ng mga barikos. Nagsigig apog short pag sure mo oy. Galay-lay na ito nga side Napay paag ugat-ugat na. Dagan na kay salitang ugat. Dagan ko nakita anak kap dali kap. Dagan ko nakita anak din gi. Kuyo Kulor niya lagom kayo gigol. Ha? Lagom kayo. Kita day ka? Oo, halos kayo mo. Kalain na na oy. Upo mas kuan, kada ko kuan one time nakatubang na mukap. Abi na mo og na ibagyo. Mas may pagutan na kog lubot sa baboy.
Ay, klaro ka. Ano na tong ubol-ubol sa tong balita, ha? Ah. Oo. Oh, ha? Oo, ha? Pag saman, laban. Oo, ha? Usa ka dakong isda nga talakitok na bingwit dito sa La Union. Grabe murag tao kadako nga talakitok. Ay, grabe na, ha? Agi kagubdan ni siya sa mga residente dito nga nabingwit sa kuan sa barangay Darigayos Bayan sa Luna, La Union. Mo na ni karon nga 59 years old, 1.5 meters ang katason. O niya ka tunga sa metro ang kalapadon. Naay kilos ni siya nga 37 kilos. Grabe ka dako, anak kap. Grabe ka dako ni siya. Kalami ginin talakitok, no? Ay, isa na lang kakuan ba? Is kabulan na lang ba kung iyahan ng paksiwan? Ha? Isa kabulan, iyahan na tagtagtaro, buta niya sa refrigerator. Siguro ang paksiw po di man, kaya di mo na mapanos. Mapanos na, maura yapong baho. Awa. Tama doon. Aslong yapon na. Aslong yapon. Mamaura na anong atong taho. Ang alawan. Kay na usa ka nag-trending nga babae nga Chinese girl nga nag-trending man gud ni nga usa ka pulis yang gi kuha nagtaho. Oh, lagi gilabayan yung taho. Giyaban yang taho. Dito sa MRT sa Manila. Mo ni karon dapat giitsan man yung dapat gipainom na lang niya. Ang taho. Ay, chef, inuman ni Sir Be. Okay. Bawal mo ko ng ang mga liquid nga ang butang sa kwan karon Sa MRT. Oo. O niya, nawa mo siya respetos police. Yung giyabaan. Oh, giyabante karon. Muna karon, ikuan ni siya, i-deport. Oo, yung award po tong tong police na award nga nadawat. Muna, Diba? i-deport na na siya. Gikan mo ko na siya, gi-import o MP3. Ay, klaro ka po. Usad ay. Wala. Insik mo ni. Insik. Ha? Usad, kung sa damang pa niya, insiko. Insik. Ani-ana atong e-sport. Sport na to, WBA champ Turman. Ginahagit gid si Pacquiao nga dapat daw kana nga tubagon daw yang hagit kay gusto niya magpag-away kay Pacquiao. Otro po ni habugiro ni tawhana ay. Bugiro ni ka mabuklan gani ka matagbaw jud ka Oh, tawanan. lakrag yung black eye nimo ba kay puti kay ka. O ginahagit gid niya si Manny Pacquiao nga magkuan sila maglaban daw sila. Kit one time Turman. Tanaw na to ni karon kay wa pa reaksyon si Pacquiao niya na. Stephen Curry Warriors daog na sad 115 108. Ah, grabe Laban sa Jazz pilde ang Utah Jazz 115 108. Unya Magic Orlando Magic gikodide ang Pelicans daog ang Orlando Magic. Oh, very good. 118 88. Kalayo ba? Layo kayo. LeBron James naguna sa pinakadato nga player sa NBA. Wow, social. Ingon sa Forbes magazine. Hiyayamanin na din si Kuya. Mo na siya nga daghan kay ni siya balay. Oo, dagko ibang balay ni. Di basta-basta. Madto kag Pilipinas, madto siya kanang Sa California Pilipinas na ay balay? Nao siya Crocodile Park. Tuon na unta ko. Ang na kong naagin tuon. Sa Manila na po na siya. Asa sa Manila Ang Zoo. problema lang kay gipasira pang Manila Zoo. Wa ba siya ka uli? Balik siya dito sa kuan. Asa ba na siya ibalhin? Sa kuan pa din siya. Sa Sahara Desert, pwede dito unggoy. Sa Africa. Africa. Mauna na karon no. Pinakadato nga player sa NBA si Kuan, si LeBron James. Oh, tiban ninyo ha. Kung balakaw diri, kabalo na mo sa ibuhaton. Aba na si Mr. Toblerone. Tublo. Ato din palakpakan din no. Palakpakan na to Ang siya. 29 na national budget gipirmahan na sa tong presidente. Nana, daghan ang mga proyekto mo gawas. Ada na to resulta sa loto. Aha. Sa
Ato ang 2-digit gabi, Ahoy. 30, 30, 30. o 28. 28. 3-digit gabi, Oo. 1, 1. 4, 4. 5. 5. 4-digit gabi, Onsalan. 0473. Oh, 473. Og mao ka ng mga nagbalita o kami inyong balita. Kami day ang tagapagbalita. May mundag sa katanan. Oh. Kami ang gipangapak og durian. Ako lagi na ba? Ako ang nahulugan og durian. Ako ditong gihapak. Ako ang pangit. Ako ang mas pangit. Ako si Kapitan Lode. Ako si Tita Beauty. Ba ikaw, uy. Kasan? Balita. Lamig. This song is brought to you by Decolgen. Power over clogged nose and headache. Kremel S. Para sa sakit ng tiyan dahil sa hyperacidity, mag-Kremel S na. Bimeg. Pag tuloy-tuloy ang Bimeg Premium, tuloy-tuloy ang kita. BioFlu. Kung flu, hinumdumi kini. Isa ray tubag ana. BioFlu na Myra Cough. Sulit sa ubong makulit. Myra Cough. We gonna ride till we fall. They say we got no future at all. They wanna keep